Pag-igo sa Bagyong Odette, Bagyong Agaton kagahapon, adunay mga natanggong sa baha sa Merida sa probinsya sa Leyte. 25 ka mga lokal nga mga turista nga didto sa usa ka resort sa barangay Lundag sa lungsod sa Merida ang naabtan sa bulog sa tubig baha. Kulbahinam ang pag-rescue sa mga sakop sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Uban ang kabumbiruhan ug emergency unit ngadto sa mga natanggong nga mga turista. Luwas ra usab hinuon ang tanan nga napalabang sa sapa gikan sa ilang nahimutangan ug dali usab sila dayon nga giatiman. Halapad nga pagbaha ang nasinati Sam sa probinsya sa Eastern Samar, epekto sa Tropical Storm Agaton. Apektado ang mga lupa nga bahin sa mga lungsod sa northern portion sa Eastern Samar. Wa pa gani maglandfall ang bagyo na kasinati na kusog nga pag-uwan ang lalawigan. Maong temporaryong ipasaradaan ang pipila ka dagkong karsada nga nagkonektar sa ubang probinsya. Matod sa DPWH Eastern Samar, maabot sa halos 1.3 meters ang taas sa tubig baha. Kagahapon sa barangay Bigo sa May National Highway sa lungsod sa Artiche. Ang maong karsada ang nagdugtong sa Artiche nga sa lungsod sa Hipapad, Eastern Samar, Las Navas, Samar ug Katarman, Northern Samar. Gibuksan na sa hinoon ang highway ganinang alas 5 sa buntag. Halos tunga sa Metro Sab ang taas sa baha sa National Highway sa Top Eastern Samar. Sa report sa local government units sa Hipapad, halapad nga baha ang nasinati sa halos tibuok lungsod. Daw nahimong fishpond ang mga basakan nga gisanapan sa tubig maong dako kayo ang suliran sa mga mag-uuma sa ilang mga pananom.